Usa ka graduating student sa tipo-tipo Basilan ang gipusil patay sa riding in tandem suspects tungod matod pa sa rido ang pagpamusil sa pool sa CCTV. Ano ang report ni Krisa Dapitan? Sa kuha sa CCTV footage sa gawas sa mini-gym sa tipo-tipo Basilan, Miyerkules sa Udto, makita kining usa ka motor nga dunay duha ka angkas. Taod-taod, minaog sa motor ang angkas o giduulan ang usa ka lalaking naglingkod sa motor ug gipusil ang lalaki punting sa ulo. Dead on the spot ang 16 anyos nga junior high school graduating student nga si Fadsri Ismail. Sumala pa, mo graduate na unta si Fads kagahapon. Aduna kunoy practice alang sa ilang graduation dihang nahitabo ang pagpamusil. Sa investigasyon sa tipo-tipo pulis, saysay sa banay sa biktima nga posibleng rido ang hinungdan sa pagpamusil. According sa mga relatives, medyo may connection po to sa rido in between ng pamilya ng biktima at saka yung bumaril po. Nag-coordinate na rin kami sa ibang munisipyo, nag-ano na rin kami sa HPG for the possible na identification ng motor po. Migula sa investigasyon nga ang amahan sa biktima nalambigit sa pagpamusil sa lungsod sa Albarca kung asa sila nagpuyo. Posible kunong nanimalus ang laing partido pinaagi sa pagpusil sa anak niini. Ang biktima og sospek, pulos taga Albarca nga 10 kilometros ra ang gilayon gikan sa lungsod sa tipo-tipo. May binaril itong tao, may napatay dyan sa Albarca. Tapos gumanti itong mga kamag-anak ng napatay ng ama ng bata na yan. Kung may alitan po sana sila, huwag po nilang dalhin dito sa tipo-tipo municipality po dahil ang tipo-tipo po, peace loving po. Nagpadayon pa ang investigasyon sa kapulisan aron masuta kung kinsa ang nagpaluyo sa krimen. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.